Gipahugda na ang seguridad sa sulod ug gawas sa Misamis Oriental General Comprehensive High School sa Cagayan de Oro City human pipila ka estudyante ang nakuhaan og illegal nga droga. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa-usa nga ginarikisa sa mga school watchmen sa Misamis Oriental General Comprehensive High School kun mogs ang matag estudyante nga mosulod sa eskwelahan. Kini human nga sa gunson nga adunay estudyante nga nakumpiskahan og marijuana sulod sa ilang eskwelahan. Huwebes sa milabayng semana, upat ka mga senior high school students ang nasakpang nagdala og ginadiling droga sulod sa ilang classroom. Maayo na lamang kay gisumbong sila sa ilang classmate og nakumpiska ang ilang bitbit nga marijuana nga gisulod sa usa ka garapon. Nasundan niadtong Lunes, laing estudyante na sab ang nakuhaan og marijuana sa gate pa lang. 12:50 pa. So nisulod siya sa morning. Pag sulod niya sa gate, ipa-open man sa guard. Pag open sa bag, wala siya kabantay nga ipa-open na amang marijuana dito. Iyang gikuha, itong kwaon nga isulod ay sa bulsa. Ngun ani siya ka dako nga cellophane sir kana dinhi. So pag sulod niya sa bulsa, medyo wala siguro to na sealed. Nangahulog-hulog ang mga marijuana sa salog. Gi-turnover sa police station Tukugon ang maong estudyante aron mapatawag ang iyang ginikanan. Ang maong insidente gikabalakan sa pipila ka mga ginikanan. Basin simbak po tripping like before katong last 2 years ago ba to nahitabo mo nang hadlok sad mi sa ingon ana, so dapat yun nga isopar og anuhan pa nila ang ilahang security gyud diri. Nagpaygayon na og surveillance operations ang kapulisan ug PDEA aron masuta ang source sa maong illegal nga droga. Ana sab kunoy personahe sa kapulisan nga mag-roving sulod ug gawas sa eskwelahan aron masiguro ang seguridad sa mga estudyante. I-monitor po nila ilang mga anak, ila po ng mangutana sila, kumusta na ang standing sa bata. So from time to time, ilang i-check ang ilang mga anak. Tabangan ta ni Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.